Gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga si Senador Amy Marcos ang mihangyo kaniya nga mudagan aron mudaog si PBBM di atong 2022 elections. Gihatagan sa Vice Presidente og bagsak nga unong o gradong uno si PBBM. Ani report ni John D. Esteban. Daghang revelasyon si Vice President Sara Duterte sa iyang press conference kaganihang buntag adlong Biyernes. Sigon sa Vice Presidente, nagamit siya sa nakalabang eleksyon sa mga Marcos. Si Senator Amy Marcos matud pa ang mihangyo niya nga mudagan isip running mate sa iyang manghod nga si President Ferdinand Marcos Jr. ngadtong 2022 elections aron makuha ang boto sa mga Bisaya. She said, matatalo kami ni Lenny kung hindi ni mo dalhon ang mga Bisaya. Wala sab daw kamatuuran nga gipadagan siya og presidente sa iyang amahang si former President Rodrigo Duterte. Inay, giauhag siya nga suportahan na lang ang kandidatura ni Senator Christopher Bongo nga mao'y mudagan unta pagka-presidente atong panahuna. PRD never ever asked me to run for president. And in fact, sinabi niya sa akin, huwag kang tumakbo for president kasi nanggaling ako dyan, mahirap siya na trabaho, anak kita, naaawa ako sa iyo to go through what I had to go through. Gisultihan sab daw ni Inday si Senator Amy nga kaluton ng ilang amahan nga nakalubong sa libingan ng mga bayani ug ilabay sa West Philippine Sea. Kahinumduman nga nalubong si anhi President Ferdinand Marcos Sr. parahon sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Group chat yon. Tapos, noong banat sila ng banat, sinabihan ko na talaga siya. Sabi ko, one of these days, huhukayin ko talaga yan. Tapon ko yun sa Philippine Sea, ang tatay ninyo. Gihatagan ni VP Sara og bagsak nga gradong 1 si PBBM sa iyang performance isip presidente sa nasod. Wala usab daw siya mahinumduman nga nagdiscuss sa iyang plataporma panahon sa milabang eleksyon si PBBM. Pangutana sa bise, sala ba daw niya kung dili matud pa kay balo magpaka-presidente si Marcos? Gitubag sab ni Inday ang pahayag ni PBBM nga daw nailad siya sa pagtuo nga amigo sila sa vice presidente. Human nga miingon si Inday nga dili sila maghigala sa presidente. For the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? When you are president, importante dyan yung nararamdaman ng taong bayan. Talagang may panahon ka mag-isip about deception ng isang babae dyan. Gisulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang bahin ni Pangulong Bongbong Marcos sa revelasyon ni VP Inday. John D. Esteban, 1 Mindanao.